Unsa ray kasagaraan ninyo makaon ra dire? Kining mga salagon rin, saging, din kamuting kahoy, sahay, kubong no. Kubong katong makahilo? Oh, Talagsa ra mo makakaog bugas de. talagsaray. Wag Estila, no? ang asawa dito ga. Dungag sa atong last na po ito nga. Kamuting kahoy to. Ah, kamuting kahoy inyong pamahaw? Pamahaw, paniud to. Kamuting kahoy. Oh, panihapon, kining saging. Kining saging taon pud kaluoy pud daw ninyo. Unta makatabang ni kuya ha, dili giniingon nga dako. Unta makatabang sa inyo ha. Salamat yan imong gihatag sir. Oh, pasalamat ta sa Ginoo kuya ha kay nagkita ta karon dire. Kog bugas ani sir. Palit kag bugas. Salamat igini sir. Kakao na gimig bugas ani. Sus, ako nagkatabang ini. Kagit sir. Kuya, may hapon. Oh, may sir. Pwede mo utana kuya? Pwede ba saman? Aham ni marindalanan apa ni dalan dito padulong? Wala na sir. Unsa ning barangay na dire? Tulan eh. Mahayag. Ah, sakop sa Mahayag. Oh. Wala day lapos ni dito. Unsa day nang lugar ada sanan? Paraiso. Paraiso pero wala pa dalan dia. Wala pa eh. Wala pa nalapos ang dalan. Oh, pamulapos eh. Wala pa mag-abot. Unsa man imong dala tuot? Paano sir, saging? Saging? Oh. Baligya? Dili sir, para konsumor na sir. Oh. Sama do? Wala. Mo ni bago pang taga no? Oh, karon ba lagi Mura maglinghod ba di kuya? naman may laing makaon sir? Wala day bugas dito sa balay din niya. Wala na yan mo sir eh. Inyo mo ning mga anak. Oh. Mukaon na pud mo ani day, kaon ka ni. Saging nilungag. Ganahan ka. Nag-eskwela mo? Ikaw day. Kaon na pud ka rin saging. Ha? Taon no. Kung wa manggila makaon na di. Kaon lagi saging. Nga lisod na magiging panahon gid sir. Listo dyan. Kumusta mang panginabuhi dire? Unsa panginabuhi dire kuya? Magbaon ra. Unsa ray kasagaraan ninyo makaon ra dire? Kining mga salagon rin, saging, din kamuting kahoy, sahay, kubong no. Kubong katong makahilo? Oh, Mga na po yung mga bataang kubong? kaon na sila. Oo. Mo may naandan god. Taon mga bata eh. Wala may mga sinilas ni mga bata algi oh. Sinilas day, wala sinilas day. Pasilong siya mo kay init. Init kayo man. Silong sa. Lindot pa ni saging, samot nagparisa ginamos. Ah, No. nindot gini sa pare sa ginamos god. Una sa ginamos ito gi hatag sa mo ang silingan gani sa subuntag. Ah, wala may matuslo-tuslo ra. Gara na pong masudan na ura asin ra gyud. Asin? Mm. Taon po. Wala yung mga obrahon day karon dire. Wala pa, wa pa man muulan. Ang eskwela ng mga bata ako ya. Nag-eskwela kini preschool, grade 1. Oo. Kini dikir. Kaon ka kamuting kahoy day. Kaon na pod. Ikaw, kaon ka. Kaning saging, kaon ka. May mga bata ano kay di pod mapili no. Na kay bugas ra dito pod. Wala iya mo gyud. Wala gyud. Talagsa ra mo makakaog bugas day. Talagsaray. Wag Estila, no? ang asawa dito ga. Dungag sa atong last na po ito nga. Kamuting kahoy to. Ah, kamuting kahoy inyong pamahaw? Pamahaw, paniud to. Kamuting kahoy. Oh, panihapon, kining saging. Kining saging taon pod kaluoy pod daw ninyo eh. Kinay ko anong hurot naman tong ko anong. Kamuting kahoy Oh, brasa. taon pod eh. Last naman to. Pila ka buk anak nimo kuya? 4 ka buok sir. Ah, wahang isa ani. Tuwa sa balay. Ah, wahan man day dapat. Tuwa ng luyo nang naay mangga. Ah, kini dari raunan. O nang naay poste din. Ay pasulo di andalan. Ah, di are. Hmm. Nya kuya kanang nako ihatag nimo nga gamay nga kwarta unta makatabang aron makapalit mo bugas. Yung bisura kay pangita ang kwarta rin sir. Lisod kayo. Salamat ta sa Ginoo nga nagkita ta karon dire. Unta makatabang ni kuya ha, dili giniingon nga dako. Unta makatabang sa inyo ha. Salamat yan imong gihatag sir. Salamat ta sa Ginoo kuya ha kay nagkita ta karon dire. Kog bugas ani sir. Palit kag bugas. Saging rin taon na mong Saging. Taon mo rin. salamat ani sir. Mao ni imong asawa? O mo ni asawa na ko sir. Talagsara mo makakaog bugas? Taon. Palit mo bugas ha. O nagikinig katabang ni sir. Salamat yung taon kayo sir. Oo, pasalamat ta sa Ginoo kay nagkita ta. Buti na sa Ginoo nga nagkita ta. Dung bapang ko ano mo sa eskwelahan dang
May nalang dong ha. Ginagmay ra gini inday o. Imuha ate o, pangbalon sa eskila. Salamat. Salamat gid na sir ha. Oh, Sus, sa Ginoo pod, salamat oh, po. pasalamat to sa Ginoo. Oh, salamat. Walay mga kuan dire kuya kanang walay mga karinderya dire kay para Wala. panggutom naman yan eh. Wala naman day kuan dire. Ay. Ato sa balay aron maka-kaunta dito to ay gilungag sa masawa ditong. Nay nilungag langoy. La nindot ra na. Punta dito sa kuyog ta dito sir. Ah, sige sige, mas maayo ni. Salamat kayo. Oh, Ah, dura nya. kayo. Oh, pasalamat ta sa Ginoo kuya. Salamat sa Ha? Ginoo. Unsa may gikuha nagtrapal ang balay ninyo? Dako inyong balay? Gamay. May kog bugas ani. Oh, palit og bugas sigurado ha. Kaya importante bugas mong god ta makatabang sa inyo ha. Kaya ako dili mo ko kartahan. Ang ako ala nga makapag-share ko sa blessing. Ug na ako'y makitaan nga pareha sa inyo ha nga kinahanglan po din taon og tabang sa ginagmay ha. Daghang kay salamat. Sir, salamat kini sir. Kakaon na gimig bugas ani. Sus, ako na katabang ini. Kagid sir. Taon kaya sa Ginoo. Unin niyo pud sir, taon may bugasan ni. Pagbuot kini sa Ginoo nga magkita ta di aron pud taon makakaon mo og kanang bugas. Lagi sir. Eh puro ra man ka mo kamuting kahoy. Kubong Kubong. saging ana. Piat mi mahilo pag Oh, kay imisahay. makahilo man ang kubong no. Pastilan. Mahilo. Inday oh, inday. Kanang hilak man kaday. Dire wa nagi tanom na mong nga buhi dire. Wala na. Magpabilin saging na lang. Saging. Kamuting kahoy ana. Di na pud ma gulang ang saging kay anam na. Kani lagi oh, mo gani ni linghod no. Lingod pud kayo. Tugta to sa balay. Oh, salamat kayo. Ha. Inday. Padagway mo paniud to dagway. Wala ni karinderya diri day. Wala ya mo karinderya dire sir oy bukid mo kini dire sir. Oh, sige sige. Ah, mandabit niyo ako ya. Nada na sir. Dare. Oh. Sala ko yung karon makakaon mo. Ah, may balay ni mo ani. Sir. Ah, kini di ani? Ah, mo ni balay ni mo? Sir. Ah, Bawa kayo eh. unsa nate? Ni lungag? Ay, balanghoy gid ito do. Unsa man lagi butangan ninyo kasukal o nilungag lang? Ano na siya sir? Ah, Palit og sentral nun. wala ka pa itong sentral? Imo. Ah, pero kani okay na ni siya eh. Basta naalay makaon jud. Abot mo sa palit. Mao ni yung balay mapurtahan ani. Adi dira Sa trapal. lulo sir. Imo kasi. Ah, wala diri ang purtahan. Sondong trapal. Trapal lang. Ano dapat? Ngarada sir ay. Ah, Bilang sir, pasensya gid mo sir, maabot Okay, mo okay na na mga kayo eh. balay nga. Ito yung unsa man ni dari trapal ra gid siya de? trapal. Nanata karon diri sa balay ni kuya kay naglungag dag sila gamuting kahoy. Tagaan ta niya kay hapon na mugud karon on dayon wala pa pud mikaon ba. Kuan kay salamat kay kuya. Wala tos? Ah, mao ni kuan. Balay ni kuya dayon. Wala pa dingding siya. Trapal ra lagi nganong wala man ni na dingding yung kuan. Sa ang apiki mo gid sir. Kiki wala jay kapal kuan og Sir. mao ni balay ni kuya di ay. Ito gaya wala pud nahuman ita kuan ra mga tagpi-tagpi ra nga trapal dayon may habol diri. Tag yung ihag kay sa Ah, pero na purtahan dia, wala. Wala. Mutuyok yun siya dare. Tulog tulog. Ah, balay ni kuya. Trapal rin yun kayo taon. Tungod sa kapiki. Nanglan, unahon, ug nay kwarta. Una sa ginamos. Sudan, ginamos, bugas, anak mo. Asin ya. Ah, nakapasilong na gid mi dare. Abot gid ni diri nga. Muna balay ni kuya, oh. Simple na po kayo. Pero ang gapuyo dire, mayong tao kay gidalata niya dire para pakanon daw tag nilungag nga kamuting kahoy. Salamat kayo. Ay kamuting kahoy dire makakaon na gid mi ani karon kay wala na mo mga karinderya dire kay bukid na kayo.
Sausawan nung Ay, una ni sa ginamos. ginamos. Ang imong kwarta kuya tagui kay basig mawala ha makapalit na Oo. bugas ana. palit na ni. Salamat gyud na sir. Salamat kay pud sa Ginoo. Apoy para sa kuan. Dugos. Unsa ni dugos ni? Sudan sa balanghoy. Lah sudan sa balangoy, dugos. O dugos. Pwede sausaw sa kuan. Tamis ra ba kaning dugos dong? Napay dugos o sausawan no? O sausawan sa balanghoy. Aron nga. Ikaw Mo ni ray sentral na mo. Unsa man pinalit nimo o pinuhag nimo? Pinuha ka ra ko na sir. Na may mo palit ana di ba? O, Balik ang kanang kuan. O dugos. Kanang- Wa may sentral sa dre. kuan. oh. Mo ni kuan sentral. Oo. Tamis pa ni sa sentral, asukal. Salamat gyud gihatag sir. Makapalit na ig bugas ni sir. Pas dili man na ingon nga dako, unta makatabang ninyo ha. Lagi. Oo. Salamat kay nakakaon jud dinon mi ani. Alay, nga unta. Sausawan pong ginamos sir. Namos. Ayun na mo. Maya. Ato karon mga on sa taga Puting Kahoy kay ipaanhitan ni kuya kay naa daw siya dinungag ng Puting Kahoy. Tama gyud na po. Ay salamat kuya ate. Salamat sa Puting Kahoy. Umiga daw man nga makakaon mi diri. Ngami ka. Ang ilang kwan dito, ang sausawan gidamos una dayon dugos hani ba hani. Amis kayo? Apoy parat pod. Naiparat, naitamis, apili-pili lang. Una, ulag. Saging lungag. Lagi nilong ag na po. O ginamos. Balanghoy. O dugos. Orag sentral. Amis. Magbalon na po kanang kamuting kahoy, eskwela. Kabalon na po ka. Di wagi dai pilit ng mga bata. Ikaw dai, magbalon na po ka og ngani sa eskwelahan. Ikaw dai. Okay ra sa imo nga magbalon usay kamuting kahoy? Mukaon na po ka dai dito, di ka maulaw sa imong classmate. Dili. Mga bata di sa bukid no kay kuan lang kung unsay naa kontento ra. Di sila balibad. Walay balibad no. Maayo. Eskwela gyud mong tarong ha. Dong. Eskwela gyud tarong ha. Basta di magbinugoy sa eskwelahan. Magtuon jud og tarong. Bukid na kay diri no. Mo ni balay landarin. Di palibutan siya bukid no. Diri pod bukid pod ri oh. Taon kanang kuan ra kanang habol ra gi kuan. Di tabil kay aron di lang mo. Uy, manggod gyud uy kung naunang maluoy. Dari daw ang purtahan. Di tabil ra taon ni kuan kanang trapal. Pero pasalamat na ni kuya nilang ate kay gipakaon ta og kamuting kahoy kay para paniudto nila kamuting kahoy. Nakakaon pa ta nasudlan naton tiyan. Naay kwarta, bugas mo nahon mo nang di na mauna no. Gid makuha ng balay. Dili mo kuan kay naay kwarta. Ginagmay ra pod. Mayra po di gyapon makapalit og para dingding no. Para dingding. Mayroon mga ma. Sapi lang mo sir. Pero wala po kayo magpa-obraro no. Wala ka magpobra guys. Dayon dili na may magdugay kuya. Madto na mi. Ate. Daghang salamat. Sir, salamat. Salamat kayo. Sir, salamat. Sige, salamat kayo. Ay siguro mga katim tabang hinahinay na migpauli kay lisod kayo magabinan dire kay bukid kayo. Yo bukid kayo dito sa Atbang bukid po kayo. Kaya salamat sa mga gusto mo tabang nilang kuya ni ate. Ini amount ma'am atura ng matigom. Puhon malawang Ginoo makabalik ra ta diri. Sir, salamat kasi ng gihatag sir ha. Salamat po kayo sa Ginoo nga nagkita ta, ha? Palit ng bugas ani. Taon si kuya. Balik-balik po pasalamat ni kuya wala siya kadaw. Muli na mi. Ha? Dara si Inday, ote, muli na mi. Salamat kayo. Inday. Aper. Ikaw, aper. Nalakay balon sa school ha.